Mayong gabi ka tanan mga kapaglaom o ang atong mga suki nga ng ating paminaw ilabi na sa atong uh, Hope TV Dabao o atong Hope Radio. Uh, Pastor Jan, atong i-great ng atong mga kapaglaom nga nagatanaw karon nato din sa uh, live sa atong programa sa Voice of Prophecy Correspondence uh, Course. Pastor Jan, atong sugdan pag timbaya kining atong mga kapaglaro. sa dili pa pastor Jan, siguro mangduko ta sa tong ulog. ikaw magaampo, magahangyo ta sa panalangin sa Ginoo pastor Jan. Okay, sige pastor Jerry. Magampo ta. Labing bala balaan may maon nga Dios, nitak na sa kagabhion. Mubot na mo nga kami magatuon si mong pulong. Ginoo, among gi pangayo ang lamdag sa balang espiritu nga kanunay magagiya kanamo nga kining masabtan o among maaplikar kining mga leksyon o mensahe nga buot nimo nga among makinabuyan panalangin ni ang imong pulong nga kanimo turok gayud sa mga kasing-kasing ilabi na sa mga sujante ni ning voice of prophecy nga friendship course Kinoo salamat sa pagpanalangin kanamong tanan amon gihangyo sa ngalan ni ng Ginoo Amen. Amen. Pasuyan ang atong o jeans karon nga nagapaminaw tibuok Davao Mission Pastor Jan o ang daghan ni ini uh, naa sa layo-layo labi na sa probinsya mm -hmm. sa Davao Resort mm Occidental o dinhi sa Davao Pastor Jan nagihapoy daghan daghan nagapaminaw nato siguro atong timbayaon sila nining orasa o atong hangiun sila nga mag-focus sa pagpaminaw sa atong pagatun-an karon Pastor Jan mm. So, both po namo i ang uh, tanan nga sa sakop sa Davao Mission nga territory uh, specifically akong itimbaya ang Davao Central Church sa Camus ug usab sa Adam Center Church ug ila usab sa Davao Filipino Chinese SDA Church so maayong gabi kaninyong tanan o I hope na mapanalanginan ta niining atong pagtuon ni ining kagabion uh, Pastor Jan ang atong mga Bible student or kining Bible Correspondence Course nga naga subaybay ani karon gatuon karon ato silang timbayaon nga sila makahimog yun sa pagpaminaw sa insakto kay ayaw na lang masakto po lang lang answer pa sudyan kay do mga quiz sa tumoy ani pa nga sila mag-answer hmm. oh sila mag-answer so mga kapaglaom mga kahigalaan mga kaigsunan mga nag-appeal ni ining leksyon o lesson sa voice of prophecy maghangyo uh, ninyo e nga i-focus sa ang inyo hang panahon karon kay ato ning tun-anog maayo ato magkapaglaom diha sa bangkal pastor jan, daghan ang nga enroll daghan mm -hmm. ang enroll o nga ato diha sa may uh, tugbok area daghan ang mga na enroll diha sa may uh, mulig nga naa sa gyangga diha sa may mintal mm -hmm. nga to sa kalinan o ilabi na sa Davao del Sur o mga kapaglaom diha nga taga Davao del Sur among mga sa buhat diya, ang mga pastors o ang mga literary evangelists, ilabi na sa Davao Occidental, dito sa Ugpaw. Mga kapaglaom, sorry kayo nga, wako ko sa Ugpaw pero ah, sa gihapon, ah, among pagpasalamat nga, doon na, eh, pag pag na mo mo'y pag o pagtimbaya namo nga gusto mi ninyong panahon pero pipila ka adlaw karon mga kapaglaom mga kaigsuonan nato diha sa ugpaw basig makaanha nami pastor Jan uh, basig duda na kay nalimtan nga gusto ni mong atong matimbaya karon ah, ilabi na siguro uh, imong asawa ug imong pamilya pastor Jan importante man <laughs> oh okay salamat pastor Jerry so among i greet usab ang among family uh, si Joy mga bata ug usab ang family nga namuntanan no pastor Jerry diri sa Davao Mission So, maayong nga uh, pagpaminaw ka ninyong tanan. So, hopefully, unta na magsubay magpadayon sa pagsubaybay ni ining uh, pagtuon pinaagi sa Voice of Prophecy Friendship Course. So, may gabi eh, kanatong tanan, no? Okay, salamat, Pastor Jan. O karoon, Pastor Jan, atong sugdan pagtuon kining atong uh, leksyon din hi sa uh, uh, topiko numero 5. Ang taytayan, o sa ikin-English Pastor Jan? Bridge the, the bridge satisfying of satisfying life. Okay. Ang taytayan. Lalo mm. ka kainin nga pagkabinisaya, kabinisaya, pastor, dyan nga. Taytayan, kalabang tulay ba? Tulay. Mm. Ang taytayan, paingon sa matagbawong nga kinabuhi. Mm. O inindot kayo, pastor, Gian, no? Yeah. Oh. Yeah. Pastor Jerry, nalipay punta kay... Mm. Uh, kauban na ang mga sudyante nga naapoy susama ni Ilo. Oh, ng naani nga lison. sila ni. so, sayo na jud ka ayong oh. ilang ma... Maansiran. Maansiran. O gusto ma... -ansiran. ma -ansiran, makauban na hmm. kita igo ra mo sa pag dugang pagyud nga pagsaysay ni oh, ini. sa pagpasabot nila. Mm. Unsay mga kahulugan ni ini oh, oh. nga mahimong masayon nila ang pag-answer. Kay pastor Jan do nay mga premium nila. Do na sila yung mga premium nga madawat siguro ataka ibalo og tagpila. Pero dito sa lokal nga mga simbahan do ay mga premium aside sa kining Bible o sa lesson o kining dunay pamiliti nila aside mm -hmm. ana panahon sa graduation niya. Oh, so mas indot yun pastor diyan nga matarong po nila og answer. Munang hangyo na to mga kapaglaom na to ang mga niapil niing ning uh, lesson o voice of prophecy lesson kining Bible correspondence course nga atong tun-an og tutukan na to, kaayok karun, ato kini kaayo karon ato ning hangyo on ang Ginoo nga masabtan ato ni. Mm hmm. sa atong lesson pastor diyan uh, naghesgutin hin atong 1925 aduna isa ka tawo nga gilabay sa usa ka isla mm -hmm. awaaw gani nga isla pa atong tanawon karon ang samal di pa kaya na awaaw siguro usay awaaw rin nga lugar kay sa toa kini ibutang na nato nga Talikod Island okay. o ibutang na nato kan imagine na nato ang Talikod Island wa gitaw mm -hmm. Dito siya gibutang pa o tungod sa iyang nahimo nga dako kaayo nga krimen nga iyang nahimo mm -hmm. Yan ang panahon na. Mm -hmm. Unya, sa milabay nga mga bulan o katuigan, doon ay tao nga nangad to dito. Nawala na ng maong tao o nakita dito sa payag. Meaning to say, namatay siya pa sa dyan. Kaya nakitaan dito sa payag nga ang iyang bukog. So, skeleto na lang yun. Oo, oh, skeleto so... bukog na lang yun niya. Sa so, ato, paniking tao nga kuan kining giilabay dito, gi exile dito, Mura ba og sa panahon pa ni John Revilator sa Patmos. Mm -hmm. <laughs> nga wa gyud tawo kayo si Arelito. Og si ay og sa maong istorya sa ilabihan ka pait nga iyang gibati didto. nay nakita nga sulat murag diary siya. Oh, -diary. Diary, mm -hmm. na diary. Nabasa sa tao kining musunod nga isaysay, gisaysay, iyang gisaysay. Mm -hmm. Ilabihan ka pait ang istorya ni Pastor Usa sa katawang nga kung siya mobiya sa dalan di ay sa pagkamatarong ang labing dakong hinungdan nga nakahatag kanako og dakong kagulanan mao ang akong pagkahimulag sa Dios. Hmm. So pastor Jan importante gyud kayo nga di mahimulag sa Dios no. Mga kapaglaom nga nagapaminaw karon ilabi nang naga-answer appeal ni ining atong uh, Bible correspondent course o Voice of Prophecy hinumdumi ninyo nga kining tawo nga namatay bukog na lang, nagbilin o diary o sulat nga nabasahan po sa mga tao nga ni dito sa so, Maong Island, nagbasol din siya, nga siya sa ginoo. Paso Pastor Jerry, Murag, mm. na tingala po biya ko ano nga story, kaya nga no, uh, gisulti sa story nga kanang grabe kapait ang experience nga kanang halos mo, sayang ka itaw, sa iyang kauhaw sa, island ba yan, say, wala tubig. Oh, wala tubig. Halos mo, ang inyong inumon nga tubig, usahay hay, dugo daw sa mga bao, o sa mga mananap. Mm. dayon ang nakanindot nga punto sa story kay niingon didto nga sa nakita nila'ng diary ang expectation nila isulat niya kay unsa kapait sa kung kinabuhi diri ang kasakit sa kung likod sa kung ulo pero ang gisulat niya kay ang pinakapait daw mao nga ang pagbati nga malayo ka sa Ginoo malayo siya sa Ginoo no? so gipasantop niya pastor Jan ang importante kay nga makabasaon ta ani makahinuklog unta sila nga di gyud sila magpalayo sa Gino mm. sama sa tabo niya nga gibutang gi siya sa mong island nga wala na yung mga tao siguro ana siya ka dito pa kay mm. exile siya mm. mingaw kay mong lugar wala na siguro siya klarong pagkaon at pa mudugo na lang sa mga mananap o mga bao nga to adito mo iyang ginainom kay island gun way pagkaon siya mm. So, Pastor Jerry, kani ba kay ang topic mga nato is about uh, a bridge to a satisfying life. Kanang mm. uh, kinabuhi nga, doon ay katagbawan ba? Mm. Kaya kanang itong kay satisfying or, to satisfy a life o mm. katagbawan sa si kinabuhi, na mga tao ba yung, nga lahi ilang paglantaw ani eh. Nga, may mga butang nga, paminon nila, mauni makatagbaw sa si ila ha? No? Pero atong diskubrihon karon Pastor Jerry, kung kinsa giyod o unsa giyod ang tulay nga maoy makatagbaw giyod, tinuod giyod makatagbaw, mm, sa, makatagbaw. Atong sa atong kinabuhi. O sa atong kinabuhi. Kay, ang tao manggod, lili gyud matagbaw pa kung ato ato lang kay ang demand bitaw sa atong desire nga uh, gusto yung bisag na kay kwarta na mangita pa yung kagdahan kay kwarta na kay gwapong sakyanan mangita pa yung kagdahan sakyanan mm -hmm. mo na ang tao nga di gyud matagbaw mm. uh, asa ang nakita ni Muri ni Pastor dyan nga mahimo na tong mubati ang tao sa katagbawan kay din hi tungod sa kang adan og iba nagingon din ni so sa panahon nga si adan og iba mitago sa presensya sa Dios tapos mikaon sa ginadili nga bunga Laging mm -hmm. sa uh, Genesis 3, versikulo 8. So, mm -hmm. nakasala man na yung atong ginikanan muna nagtago. Mm siya, -hmm. wakitong nagtago, paso dyan, pero katong maong tao, gi-exile yun siya. Mm -hmm. sa krimen nga na himo. So, sama lang ani, kining atong Adan Ugiba, grabe ang kapait ang atong ginikanan nga giantos nila kay kung imong susiyon basahon ni nig maayo mm -hmm. pero na nila nga uh, ang ginoodi na magpakita nila hindi na madungog nila, hmm. hindi na makikistorya nila. So, paik kayong halayo na sila sa ilahang uh, maglalalang o ang ginoo nga kanunay nila ay maistorya panahon nga wa pa sila nakasala. Okay. So, pasujan ang... Ato ning tubagon, Pastor, kini uh, pamutana diri uh, So, unsa may butang nga nagulang kanato sa Dios unsa mangi nakapamulag sa tuwa mm, nakapamulag kanato sa Dios so atong basahan pastor ang isaya uh, Isaiah mm. 2 Pasahara so, ba pa so kung sa iso sa isaya. Mm -hmm. So, ingon sa Isaiah 59, versikulo Ang inyong kalapasan, maoy nagulang kaninyo o sa inyong Dios Ang inyong sala, maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo. Aron siya, dili makadungog kaninyo. So, unsa daw ang butang nga nagpaulang kanato sa Dios mga kapaglaom, unsa daw? Ang, sumala so, sa uh, Isaiah 59, verse 2, ang ato di ay sala. Atong kasalanan. Oo, oh, mao di ay. So, oh. kining atong mga sala, Pastor dyan. Siguro, mayong kang anong nadamay, mantaan eh. Ang ato ramang inahan o gamahan mo'y nakasala. Mm -hmm. Pero, tungod kay tao lang ta, mura di man ato ma-inherit, pastor, dyan, ang sala nila. Mm -hmm. Kita karon makasala na yun ta. Mm -hmm. Kaya nakasala man ang atong ginikanan. Sir, so, pastor, katong wala pa ang sala, unsa mm -hmm. ang kalainan, no? Unsa ni kahimtang ni Adan ug ni Eva wala pa bitaw ang sala. Malipayon kay sila nga duol kay sila sa Ginoo. So mag ang um, communication oh, sa Ginoo um, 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 oh, uh, um, na communication um. nila na ang Dios lipay kayo, sila lipay kayo. Unya wala may problema atong panahon na diha man sila na problema sa dihang nakasala sila. Ang sala. Hmm. Hmm. So mga kapaglaom, ang mga atong mga nagtuon sa karon sa atong uh, voice of prophecy, ang pagpakasala gyud ay ilingyo sa Ginoo ang iyang igdulungog tungod sa atong mga sala. Di siya maminaw. Muna ang pag-ampo, Pastor, dyan sa mga tao nga makasasala. Dili paminawon sa atong maglalalang. Mm. Okay. So, okay. din to. Nindot oh, na kayo, ilingiw. Saan ang ilingiw, Pastor, dyan? Kanang di siya maminaw ba? Mm. Mapabungol-bungol lang ba? Na istit ka dalungan. lalungan. niya, ilingiw mo niya. Mm. Mm. Siguro po, Pastor, no, kanang, mm. of, of course, we know, kabalagyan na nga ang ginoo, Diyos sa gugma. Mm galing lang gud siguro tungod ang sala manggod mo ay nahimong babagba mm. sa relasyon nga, nga, unta gusto sa Ginoo may mo sa tua mm. uh, bisan pang uh, tao of course we know nga ang Ginoo ni gihapon kanato galing lang tungod sa sala muraog, ang kita pod nahimo na pod tao kanang uh, selfish unya wala pod tay ang ato ang pag sa si Ginoo murag paspasnya dan ni, ni ba kaniya tu ngani sila maningkuan ning kuan pasunon mo ning tago sila sa Ginoo di ba tago diba? sila mm. Mm. dili na frequent ang ilang pagpakaistorya sa Ginoo mo rag panagsan kay di na pud makigistorya ang Ginoo nila mm. okay mm. so napay usaka punto diri pastor no nga tungod sa sala ni Adan ni Iba, so giabog gi sila no gipahawa sila sa tanaman sa Eden mm. no pastor gipahawa sila mm. giabog sila sa tanaman sa Eden tungod kay ni supak man sila. Doon na magui balao dito sa tanaman sa Eden, Pastor Jan nga lagi na Ginoo, agi mo kaon ana nga prutas. Kay mo kaon mo, mamatay mo. Mm -hmm. Unya kining atong inahan nga si Adan og uh, si iba amigo man kaayo ni ang bitin. So siguro ang bitin maayo kaayo, ang bitin magud sa una may pako. Nya klase-klase ang kulor. So sa amigo kay sila diha sa maong Garinobiden. Ah, uh, simple kay amigo kayo niya, busy ang iyahang bana. Bisi nga ba nga mga si Adan, nga mga itong amahan bisi sa pag-atiman, pagngalan sa mga mananap. Unya, sa dihang gi England nga, kaon ani. Mm -hmm. Nga, di na tinood, di na tinood. Si kaon. Nga, kung mukaon ka ni ini, makahibalo ka, ka, mamatay. Ni kaon ang atong inahan. Mm -hmm. Mm -hmm. ni So tungod kay Kaon sila pastor, naipangutana mm. Nay, po, so unsay kahimtang nga giatubang karon sa tawo tungod atong pagkaon tungod atong pagpakasala. So unsay ni daw sa tawo karon? So naay teksto diri sa Roma 5 versikulo 12. Mm. So, ako yung basa, Pastor? Basa. Sige. Sa Roma 5, versikulo 12, nag-ingon dire, Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usakatawo, o ang sala, naghatag kamatayon. Busa sa Mikailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Oh, tungod sa paglapas sa atong mga gini, atong ginikanan nga sa si adan iba, miabot ang kamatayon. Mm -hmm. Kung imong idetalye pastor tan tan ning uh, Genesis 3 ang atong amahan o ginahan na yun, dili ito mamatay. Mm karon -hmm. Kita dili ito mamatay. Ang atong inahan, dili mag-anto sa pagpanganak. Pero kay nakasala man sila, mamatay na ta, Pastor Tan. Hmm. Ang naka nindot lang kay bisan mamatay ta sa pagkakaron, doon lagi hapo yung assurance sa gitawag pagkabuhi o nga sa pagbalik sa Gino. Sa mga sunod nga mga topic, isgota oh, so na, na, Pastor na. Tan. No? Doon so, ay, yung, yung, yung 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 assurance. So, sukad nga misupak ang atong amahan si Adan o si Iba, ang Diyos sa tanan, sa kalibutan na kasala sab og nagatubang sa silot kita silotanan ta pastor Jan hmm. silotanan ta kung may kung na pastor Jan kung kita magpabilin sa pagpakasala mm. Kaya kay padulong man sa silot di ay unsa na nga silot pastor Jan kamatayon mm -hmm. o mamatay na ta so dinhi sa atong lesson ato gining hinuklogan og maayo, nagihigugma mata si Ginoo malayo na ta sa si Ginoo mingaw na ta sa si Ginoo kay atong ginikanan gimingaw magmaayo sa si Ginoo magsigi na sila og unsa man ang namo na unsa na man ni pait na kailang ilang pamilya ba nga ang Ginoo nga ilang kauban ilang kaistorya kanunay di na modo nila di na sila makabati sa tong nakasala sila gipangita sila sa Ginoo mm. so pastor gibuhat uh, ta sa Ginoo si Gino, mm. siya atong maglalalang mm, siya siya And atong maglalalang dayon maglala pagkasala na ni ni iba nahimulag ta kaniya nahimulag ta So gisgutan po sa tong uh, leksyon din hi, nga kani bitong naay murag how ang ba mm. ang tawo murag saksing kasing sa kinabuhi sa tawo nagihaw hawaang wala kulang murag kulang mm. murag yo kenang unsa magdila makatagbaw nga tinuod mm. gani na isgutan nga ang uban tungod kay wala sila nasayod sa unsa gyud kamatuoran sa kinabuhi si ang uban gusto nila nga tagbawon ilang Uh, kakulang, pinaagi tingali sa salapi, o pinaagi tingali sa uh, mga material ng butang. Oh, mga pleasure oh. sa kalibutan. Oh. So, Kaya para paminaw nila nga, mo Oh, masatisfy. Mm. Pero nagiskot iskot din nga murag, dili good mo. Oh. Mm. Dili good, bising saon good. Dili good makatagbaw, kining mga butang sa kalibutan. Mm. No? Dahil yun, na ay pangutana, anay pangutana po din ni eh, Pastor, no? Unsa lang ang makatagbaw sa kagutom, sa kasing sa, kasing sa tao. Mm. So, mangtubag Tubag, makita sa Salmo 16, versikulo 11. Pasaha, Pastor, Jan. Okay. Naingon din, he? Eh. Salmo 16, 11. Tultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Naghatag kalipay ka na ako o ang imong presensya o naghatag kalipay ang imong panabang. Susumala mm. So sumala sa Salmo 16.11, ang tinuod yun ng katagbawan, makita diha sa ginoo sa, sa, presensya sa ginoo gino. oh. gino. oh. mm -hmm. Uh, pasu diyan ang mga tao dai o kita dai nga mga tao sa pagkakaron ang ato ra gyung himuon nga kanunay ta makonektado sa ginoo nga atong batian nga ang presensya sa ginoo nagig kanunay kay nagingon hindi ni kining maong imong gibasa nga ang dalan paingon sa kinabuhi, naghatag kalipay, kanako, nagingon ni si Salmista David. Tungkol kayang presensya sa si ginoo niya kanunay. Mm -hmm. So, mga kapaglaom kung ato yung hunaon-naon kanunay, ato lang yung paningkamutan uban sa tabang sa atong ginoo nga uh, si ginoong Isus. Nga kanunay, dikitan niya, duolta niya, og okay, kining atong pagtuon, at yung himuon nga seryosohon at magtuon yuta, kanang magtuon yun nga tinudanay. Okay. So, okay. Sa Pastor, Pastor, Jerry, mm. Na nato nga sa sinugdan, gibuhat sa ginoo si uh, nang si iba nga perfecto o gado maayong relasyon. Mm. Apan tungod sa pagpakasala, nahimulag ang tao sa ginoo. Now, ang sunod na itong hisgutan, Pastor, kay unsa may nahimong tulay. Kaya na may separation, na anay uh, distansya no or kanang nabulag na sa Ginoo na unsa may gihimo sa Ginoo para malugtungan ang relasyon sa tao o sa Ginoo. Mm. So so unsa may tulay kanabang bridge pa sa nga mm. Nga ang tao mahimong makabalik sa iyahang relasyon sa iyahang maglalalang nga mao ang Ginoo unsa bay gihimo nga connection o tulay unsa bay mm. uh, mahimong pagkadugtong sa kasal sa mm, sa ah kalag. Hmm? Okay. Kalag ang nahimo sa sala o kamatayon. Hmm. Kung sabay, gihimo pa sir dyan. So, mabasa na to, pastor sa 1 Timoteo 1, versikulo 15. Hmm. So, akong basahan, gingon din eh. Si Hisokristo mi anhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Hmm. So, ang katap ang solusyon na ipasod dyan, mao, oh, nga, si Ginong Kristo lang yun. Mi anhi man siya, di ba ni anhi siya? nga ni ani ang iyang tuyo dili ang mga matarong mm -hmm. ang mga makasasala mo to iyang purpose sa pagani nga unta ang mga makasasala pa so diyan makahibalo sila nga ang pag niya para sa ilahang kaluwasan so kita nga mga makasasala nagkinahanglan jud ta og Kristo kay gianhi an jud ta ni Kristo unsa iyang purpose aron kita makaangkon sa kaluwasan so, pastor Jerry so mm. but pasabot na apart from Christ kung wala si Kristo kung sa atong kaugalingon lang dili gunat dili di ginato ma maangkon ma, maluwas oh dili ta maluwas oh, uh, ang mm. maluwas ang ka atong kinabuhi mm, oh. atong kaluwasan oh. na to mangkon ang kaluwasan kung kita-kita lang mm. Mm. oh sige paso jan unsa pa mga pangutana dinhi na nga nagkinahanglan man nga ang gihalad ang iyang kaugalingon isip nga bayad sa atong mga sala si Kristo mana mm. gihalad mm. wala siya sala pero nahimo siyang sala para kanato aron lang yun nga kita may kaluwasan. So pastor daghan kay tag maisgutanan mm. mahitungod sa unsa gyud kadako ang gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi, no? Pero sa dili pa nato isgutan pastor, murag naapay awit nitong paminawon sa Maminaw sa ta og usa ka halawiton aron kita magapadayon niining atong pagtuon humani ni Pastor Jan. Okay. Balik Pastor Jan sa atong uh, programa karon Voice of Prophecy uh, corresponding course dinhi sa atong gilatunaan nga uh, lesson Pastor Jan na dinhi nagingon ang John 3:16 Uh, pareho ang ni Pastor Jan, Kanang daklak dak dak daklit lang nga pagbasa. Kung sabay, giingon ang John 3.16. Giingon din sa Juan 3.16 this of this sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosali kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon kay gipadala sa Dios ang iyang anak ngan his kalibutan dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya so dinhi padaan pasudyan kining uluhan sa ato ang kuan karon nga ang taytayan o tulay ah sige nung Hesus ang gidang tulay. So, gipadala man si Kristo dinhi, o tungod sa pagpadala sa atong Diyos Amahan, kaniya, siya ang tulay nga mabalik kita ngadto sa maglalalang sa atong ginoo, pinaagi kang ginong Hesus Kristo. So, din he, pinaagi, uh, pinaagi sa iyahang pag he, sa kalibutan, gipakita ni Hesus ang kalainan sa gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas. Hmm. So dako kay kalainan pastor Jan. So atong mahisgutan karon ang pito ka mga hinungdan nga kamaturan mahitungod kang Hesus nga kinahanglan atong masayran. Unsa man ning mga pito pastor Jan? Hmm. Kay uh, importante kayo po ni pastor kining seven uh, essential facts that you should know about Jesus kay okay. uh, manipundasyon nga atong maila ang pagka uh, ang kinaiya Og ang uh, bulhaton ni alang kanato. So, ato ta sa kamatuuran numero uno. Ang number one diri pastor, Pastor Jerry, gingon diri, si Jesus gikan sa langit og mianhi sa yuta. Yan yeah, sa yuta. Hmm. So, gikan siya sa langit, gipadala siya. Hmm. So, so, so kaning gipadala nga ginong Jesus nga nagpakahimong tao o maluwas ta, o gipanganak siya sa tawhanon nga inahan. Mm -hmm. ay ibalo man tani ini nga inahan niya mao si uh, Virgin Mary o si Berhen Maria mm -hmm. nga gi kun siya nga wa giy, kining tao nga nang niya pa mm -hmm. sa kun dili ang balang spirito mooy gipasulod niya sa iyang tagwangkan o ang resulta ni ini mao si Ginoong nga mooy nagluwas sa mga sala Mm. sa tibuo kalibutan pa sur So Pastor Jerry, ato ni bawaan nga ang Christmas story, di ba no? Katong mm. sa Bethlehem, uh, mabasa na sa New Testament, New no? Testament. Pero ang katong story ni Jesus sa Bethlehem, katong birth niya, dili ito mao niya. Kundi mm. Kun way back in the Old Testament times, sa daan pang tugon, mm. naa na si Jesus, naa na si Ginoong Hesus, mm. no? It was already predicted. Mm. Mm. Sumala so diri sa texto uh, Pastor Jerry sa mm. Isaiah 9:6, uh, noy 6, ingon din he, og ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magbalantay Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait unya naginapoy gyud giingon dinhi nga sa Juan 8:58 si Hesus ginong Hesus mismo nag-ingon siya sa wala pa si Abraham naa siya mauna ako oh, mauna ako na so naa gyud si Ginoo Hesus naguna gyud siya kay siya man usa nga naglalang sa kalibutan. Mm -hmm. Kaya ang deity o God the Father and God the Son and God the Holy Spirit isa haramang guni ka Diyos, Pastor Jan. Mm -hmm. So mayroon ka nga, uh, makaya ka ni Ginoong Hiuba, nga nga anhi pa siya din na nagpakatawag kasi nabilin sa langit. Mm -hmm. God is omnipotent God. Mugi mm -hmm. na itong hinumduman, Pastor Jan, gamahanan na nga itong mm -hmm. nag Anhi-anhi siya, nagpakatawag siya din na aragi hapon siya sa langit. Kaya gamahanan man siya. Mm -hmm. So mayroon na, Pastor uh, Jan, na usa ka truth ng atong hinumduman, nga si Ginoong Hesus gikan gyud sa langit. Dios gud siya. Hmm. Na nagpakatao lang. O nag nagpakatao man hindi siya ta nagpakatao. Kay nganong hmm. nagpakatao man si Padre Dios unsa ka ang reason? Nga mo siya nga Dios siya. Mhm. Unsa kaya kaha matutukan siya sa tao kung Dios siya ni ani dinhi? Eh? Oh, kay dili pud kung dili pud siya magpakatao, uh, Pastor Jerry, murabit tao og kanang uh, sumala sa Roma 6 nga ang bayad sa sala may kamatayon mm. no so si Jesus mi anhi dis kalibutan aron sa pagtubos kanato Nagpakataos siya Nagpakataos siya mamatay to take our place oh kay ang Ginoo o, o ang Dios nga amahan man mamatay mm. mamatay pa tapos dyan. kung mutingog siya magatubang nato mamatay ta mm. og hisiya unsang niya pagluwas nga mamatay mangani ang tawo nga makatanaw niya so gipadala niya ang bugtong anak nga nagpakatao aron matuman na oh, oh mm -hmm. nagpakatao aron matuman nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa kang Ginoong Hesukristo so, nga iyang gipadala matubos, gipada niya. matubos oh. ta mm hmm. purpose unsa ang ini ikaduha pa so adto ta sa kamatuoran mm -hmm. numero 2 Ikaduha diri ngon si Jesus nagkinabuhi nga wala makasala. Way makasala. Sa to pa tao siya pastor pero wa siya nakasala. So so pagani niya din he uh, he lived a normal life nga sama mm -hmm. na -hmm. nato ba nga oh. bagikan sa bata hantud nga naghamtong siya. Pero wa siya nakasala. Pero wa siya nakasala. Kita makasala man sa pastor diyan no. Oh. Ginihimo sa balaang kasulatan sa 2 Corinto 5:21. kini si Cristo lagi siya nakasala. Mm. Mm. So, kana pastor, sumala po na pastor Jerry sa ikaduhang Korinto 5.21. Mm. So, naingon sa ikaduhang Korinto 5.21, walay sala si Cristo. Mm. Apan, gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita, sa atong pagkaiusa kaniya, makaambit sa pagkamatarong ni Cristo. Mm. So, si Cristo walay sala, nahimu siyang sala para nato, Kunya, Siyang, na himos nagpakamatay tungod ka nato ug siya aguy nagpalansang sa cross nga supposed to bay pastor Jan, mm. kita mo ilang sangay dito sa cross kay kita man ang mga daotan, kita bitama ka kita mo, kita mo bayad o, sa kita ang bayad mm. pero dili man gusto ang Ginoo luwason man kita ni ang tanang motuo niya ingon niya kay ipadalam siya dinhi ang motuo niya ah mama mm. so ang atong kapital pastor maong mao ang pagtuo niya kining sisus nga nagkinabuhi nga walay sala tinuod na Mm -hmm. O tanaw na to pa mga gwapa kayo ang mga Hudiyo. Yes, yeah, mm -hmm. dito panahon. Mm -hmm. na isa nga uh, egzoon mitaw ni Marta o ni, ni Kining mm -hmm. Lazaro. Mm -hmm. Nga mao ganito siya ay nakapahimo sa siyudad nga uh, na-change ang ngalan. Mm -hmm. Nga the city of Magdala, ang lugar, mm -hmm. na-change ang ngalan. Gwapa ito pa so dyan. Pero hakahaka -haka na lang sa mga istorya karon Nga si Kristo na uyab daw Oh, Naghimuhimu na lagi istorya ang mga tao ba. Pero Biblia, imo mong basahan pa wa, God, si Kristo nakasala. Mm. Mm. So, muna ang ikaduha, no? Ang una, nga si Jesus, kay gikan siya sa langit, mayani sa yuta, mm. ang ikaduha nga kamatuuran, nga siya nagkinabuhi. Yeah. Samtang nadi sa yuta, nagkinabuhi siya nga walay sala. Mm. Ang ikatulo pa, Pastor Jerry, mauni, si Jesus nagpakamatay, aron mawala ang atong mga sala. Mm. So, bugat So, bukat trabaho niya, Pastor Jano, Ah, uh, aron natulay man na siya, nga ang kaluwasan nga angko na to, pinagi kaniya kay natulay gud siya. Kining si Jesus nagpakamatay, aron mawala ang atong mga sala. Mor di na kaya kung kita pastor Jan, pero kaya ni Ginoong Hesus kay ginoo man siya nga mm. nagpakatao lang. Mm. Mm. So in ang um, truth pod pastor Jerry may tungod sa sala kay ingon sa Roma 3:23 nga kinsa may nakasala so Roma 3:23 na ingon diri ang tanan nakasala og nawad an semaya, sa maya sa Dios but so, pasabot ang tanang tawo Oo. Oh. tanang tanang tawo na mooy nakasala no ang mga pilisopo nga mga, mga tawo pa John, siya napil na si Kristo eh, kay nagpakatawo ko na mm -hmm. nila kompleto hagbasa ang Biblia mm -hmm. na sa 2 Corinto 5 wa gina kasala si Kristo kay din mangod sa Roma 3:23 ang tanang tawo nakasala siya nagpakatawo gud to Mm -hmm. Pero wa nila tawa sa ubasa. Giapil unta nila ang dos Corinto. Mm. Mm. Oh. Oh. Then pas Jerry kay tanan man tao na kasala mm. so unsa man ang bayad. bayad, sa sala mm. so, sumala sa Roma 6:23 ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo mo na siya pa Jan. Mm. nga ang bayad sa sala unsa nang bayad gani pa Jan? sa pag-ato akaron Bayad. Bayad, oh. Oh, kana, uh, other term sa uh, bayad. Oh, sa Pastor? pa suhol. Dili ang resulta. Mm -hmm. ang resulta ang resulta sa pagpakasala mao nga mamatay na ta. Mm -hmm. oh, nasulat man na sa size 23 sa Roma, di ba? Ang bayad sa sala mao o, ang kamatayon. O gagasa sa gasa pa so diyan. Mao ang kinabuhing oh, dayon. Mao ya, na kinabuhing dayon. So di yung ka makaangkon mga kapaglaom niining gasa nga plano sa si Ginoo para natong tanan nga maong kinabuhing dayon kung kining tulay nga mao sa si Ginoong Hesus dili nimo tuuhan dili nimo sundon kining tulay nga sa si Ginoong Hesus dili nimo siya alagaron ug magpabilin ka sa pagpakasala dili yug ka makaangko ni ning niya nga kinabuhing dayon mm. uh, pastor Jerry uh, dugang pod pastor Jerry no mm po sa gugma bitaw sa si Ginoo mm. labi na kang Ginoong Hesus nga truth kay wala sini ingon ba nga Uh, wala sila nag-ingon sa tao nga, okay, pag binutan sa aron, mato na magpakamatay para kaninyo. Or, pagtarong sa mo, para muanha ko, luwason mo. Kay sumala din sa Roma 15, 7 ugot dingon diri din sa Roma 15, samtang kita makasasala pa, si Kristo nagpakamatay, alang ka na to. Hmm. So, samtang pa nga, kita naa sa pagpakasala. Naglunang pa sa pagpakasala. Naglunang paspapakasala. Hmm. Maoy, nakita ang gugmas ginoong nagipa, Kama, ipadala niya sa si Ginoo Jesus, kung, huwag napakamatay. Oh. Huna-hunaon mga pastor dyan, uh, makasasala man ta, naglunang patas pagpakasala. Kita ta tayo ilan sangay, mm -hmm. pero nagpalansang si Kristo dito sa cross, aron maluwas ta. Mm -hmm. o, aron maluwas ta. Nindot kayo ni nga uh, na to, kay kining tulay nga si Ginoo Jesus, nagpakamatay yun para nato Nga, uh, kung pwede lang yun, sundo nato siya, tuuhan na siya. Okay. kining gisulat din he, ang karniro Tanawa ang karnero sa Diyos nga naka, nagkuha sa sala sa kalibutan. Mm -hmm. Nag-represent kini kang man, Pastor Jan? Kaginang Isus. Ginong Isus. Mm -hmm. So siya ang halad. I halad. Kaya mm -hmm. ang karnero mag-ihalad sa una, Pastor Jan, o ganding. Pero ang pinaka-common nga i halad panahon sa kini uh, halad-halad nila, panahon nila. Sa templo. Oh. halaranan. Mm yun. -hmm. Mm -hmm. Panagsalang ang kanding o panagsalang ang baka. Karnero mm -hmm. yun ang halad ang kanero nagarepresent kang Ginoong Hesus. Mm. Mm. Na, na nahimot po ko og nalipay kay ko aning story bita Pastor, mm. Pastor Jerry mm. nga na isa ka story da dinhi o may tungod sa usa ka binilanggo mm. nga naa sa Germany. Dahil, mm. Dayon tungod kay na pulo na pulo daw ni apan ang usa ming sibat. Mm. Karon tungod kay ni sibat isa gi gi silutan ang Siyam, na bilin, bilin oh. sa kamatayon. Mm karon uh, sa nga na ang mga pangalan sa mga patiyon noon natuy usa nga misinggit ingon siya maluoy taon mo ang akong mga ako ang akong asawa ug akong anak no, misinggit siya nga pastilan ayo yung patya kay nakoy mga anak hmm. nakoy asawa ug sa dihang naay usa ka tigulang na naluoy siya sa tawo ug miduol siya ug mitindog siya niingon din siya nga kanang ako maoy magpakamatay alang kanimo. Si Palaplin, ako na lang, ako ay sa imo ha. So sa usa ka kriminal, Pastor Jerry, na ay naluoy, no? Katong tigulang o maunoy ning tubos sayaha hmm. sa iya ha. No? So una na ang pamama atong mapanlandungan kining gugma sa Ginoo nga gitadala. Ng Oo, oh, nga ingana nga hitabo. Ha, ang Ginoo, uh, siya nagpakamatay. Hmm. Instead nga kitang patyon kay kitay makasasala. Muna pita mm. pastor nga halimbawa mm. ba na, nanunggan pa na story nga halimbawa ni manawag si Muha mm. ni muingon nga ah, pastor Jerry kanang nakoy tuyo si Muha mm. kanang naay criminal diri unya patyuno ni siya kanang is, isilya elektrika mm. karon kanang hangi uman siya nga unta pidi bang nga imong anak na lang maipulis mm. sa silya elektrika so paminan pa si Jerry masukot ka ka pastor Jerry sa ako oh. kay tawhanon ko Labi na ako kasabot sa istorya ko sa digyo ko musugot. Di, di gano, naturally, oh. no naturally oh. no lisod oh. no. Labi ko kasabot sa istorya ko sa unsay katuyo ang kalit lagtawag siya ngay ihaw na nga kung anak instead sa iya. <laughs> dili imo kaunsa oh. no oh. Diba? Oh. Mm. Oh, ako, ko, di ba? Oh, oh. oh sako kay tao ko di ko musugot. Tino naturally mm. oh dito. So makatingala gyud tanaw sa gugma sa Ginoo nga bisan pag dili ta mm. O kitay nakasala pero iyang gipili nga ipadala yang bugtong anak para mo ay motubos. Motubos. Sa atoa. So, nindot kayo nga istorya, Pastor, dyan, dinhin, ining, ang tigulang mo ni o na, na, namatay. Kaya siya may, parang squad man to, Pastor, dyan, o no? sa so, bato ilang, <laughs> oh. o sila, siya napusil, o siya namatay. So, nini nga istorya, si Kristo nakahimu niya na, nga gidupanta niya, siya nagpakamatay para, kanato ka niya nahimong Makaangkon ta kina, sa kinabuhi ngulit katapusan tungod kang Ginoong Hesukristo. Kristo. Okay. Mo gini mga kapaglaom kung kita mo tuo lang yun sa si Ginoo o gato siyang dawaton nga siyang tulay siyang bridge sa atong kaluwasan kita makaangkon sa kinabuhi ngulit katapusan. Mm -hmm. Dinhi pa sa Ika, Roma, sa Roma isa, 5 okay. versikulo 1 nga ang sa man daw dili nato hisabtan si Hesus mihatag sa iyang hingpit matarong nga kinabuhi isip gasa kanato aron nga pinaagi sa iyang kamatayon atong maangkon ang kalinaw diha sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Amen. So uh -huh. mahimo dai itang malinawon pastor Jan kanida mga kagulanan nato sa matong inahan og amahan nga si iba nga gumagulanon kay sila mibati sila kag may mibati sila kamingaw mibati sila kag nga kadunsingot sila kay mangina na sila maguma sila unya uh -huh. bitin uh -huh. lagi kapuya kapoy pero nakita na sa atong Ginoo oh. mo nang ipadala si Ginoong Hesus og kini di ay nga kalinaw og kaproblema problema may kausayan pinaagi lang yung kang Ginoong Hesus okay so paso yan kining number 4 si Hesus na banhaw gikan oh. sa kamatayon okay. kung sa bang hinungdan na banhaw man si Ginoong Hesus so murag padayon ni sa story oh, okay. natawo siya hmm? dayon namatay ano oh, namatay ang ikaapat nga truth kay hmm? si Hesus na banhaw gikan hmm. sa kamatayon so wala pa na period or na end ang story dito hmm, sa kamatayon sa ni Hesus sa kamatayon niya so aton ni nga si Hesus na banhaw So, makita na sa 1 Corinthians, 1 Corinto 15, 17 o 18. Akong basahon din, oh, Pastor oh, Ah Jerry. Oo, basahon pa sa si Kristo wala mabanhaw, na nang inyong pagtuo, walay kapuslanan, o kamu anaapagihapon sa kasalanan, o dugang pagyod ni ana, kantong na matay kang Kristo, mga lag -lag usab. Mm. So, gingon ni Pastor nga, tungod kinabanhaw si Ginisos, dakotag ka ng paglaom. Hmm. No? Dako tag paglaom kung napili lang si Gino Jesus mm -hmm. wa na mm -hmm. si mm -hmm. siya namatay dito sa cross. Pili man to. Pero kay napili man Ginoo kay namatay man sa cross. Kay lang kana bitong na istorya nga kanong naingit-ngit. Mm -hmm. kay gusto din lang nga panaugon yun si Kristo dito sa cross. Gusto sa kaway nga panaugon kay napili man siya. Nagmadaugon man si Kristo kay nagbalapuson siya namatay dito sa cross. Mo mm -hmm. kalainan pastor sa Pastor Jerry sa atong pagtuo ingon isip Kristuhan noon kaysa uban nga mga pagtulunan. Mm. Uh, din sa itong leksyon nga uh, si Muhammad o si Buddha, naghatag sila mga pagtulunan sa ilang pilosopiya mm. apan aton na bawaan nga, hatod ka na naapagihapon sila, sila sal, sa lubganan. Oh, sila sa lubganan. Pero sa kistuhan Pero sa mga kistuhan nga ato, si Ginong Isus nga itong gituuhan, tinood yung gingon nga ako, sa ikatulog adlaw, mabanhaw ako, nabanhaw gyan. mm. nabanhaw yun. Mm. Dili gusto ang yawa nga mabanhaw siya, pero nabanhaw yun siya. Pero kining si Buddha, bud og si si Muhammad wala pa wa may ebidensya nagbasa man ko Quran na ko li, mga ginagmay nga balasahon sa mga Buddhism wala may istorya ito nga nabuhi ni si Buddha o kinipod si Muhammad na banhaw. pa sila sa lubnganan. So, usa sa mga ebiden, ebidensya, Pastor Jerry, nga si Ginoisos sa uh, buhi, ingon sa uh, pinadayag 1, versikulo 18. No, ako ang basahon, Pastor Jerry. Basa, General, basa. Igon diri sa pinadayag no Ako ang buhi. Namatay ako, apan tanawa. Buhi ako, o dili na gayon mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon o ang hades. No? Ang mm. hades, pabot pa ang kalibutan sa mga patay or grave. No? Oh, grave. Kanang mm. ba? Lumganan. Um. Hmm. Sa so, ato pa, Pastor Jan, kining pag-ingon ni Kristo nga namatay ako apan tanawa na buhi, ala ah, buhi gi sa tinuod mm -hmm. mm. so may paglaom gid ta kay ingon mo siya nga, ang akong pag pagkamatay tungod sa mga kasalanan apan ay mo kay magbadaog na kay, kay mabanhaw ako nabanhaw gi sa tinuod mm -hmm. nabanhaw siya og sa 14 di mm -hmm. pastor mm -hmm. tungod kay nabuhi si kita usab mabuhi mabuhi mm. -hmm. muna atong sa kamatayon Oo. Uh -huh. sa likod niya ang kamatayon nga atong maexperyensyahan pa sudyan kung mamatay ta karon sama ba sa imong mama pasurjan. Uh, mm. ang paglaom sa imong mama sa pagbalik ni Ginoo Hesus, mabuhi gyud mabanhaw siya, mm. mabanaw siya. Manuman mm. tungod kay namatay siya nga naa kang Kristo. Oh, pero na. ang dugang detalye anak pa sa so, mm. about sa kamatayon, mm. siguro sa sunod ng mga leksyon. Ang oh, mga leksyon nato, na mm. kung kanos a pa banhawon, no namay mm. ko ano. Mm. So ang kung sila nga nakamatay diha kang Kristo, mabanhaw sila. Ug naputay pagtuon nga detalye kung kanos a sila mabanhaw, no? So nindot pud kay pagtuon hmm. mga kapaglaom. Sa ato pa si Kristo moy nagtanyag gyud pastor Jan nga magapadayon sa walay katapusan kung ato siyang dapiton sa atong kasing-kasing. Importante dapiton pastor Jan. diligin hmm. yun nga imong mapasagad lang ta ato yung dapiton siya. Okay. O gani sa pagkatinuod nga siya dinhi sa Mateo 28:20, pagkatinuod ako magauban kaninyo hangtod sa katapusang panahon. So, ubanan nang niya ay kagol. Ikaw, ikaw karoon, ka ron, ka pa Naman tayo Kristo, ay kagol. So, ubanan ka niya. Hmm, tabangan ka niya. Mga kapaglaong, ubanan ka ni Kristo. Tabangan ka ni Kristo. Suportahan ka ni Kristo. Ang imulang, tuuhi. ug sunda siya. Paminawa siya. ug alagara siya. Muna ay hangyo. Ang ikalima pa si Jesus oh. may kayab nga ito sa langit. Ngunit okay. may kayab man siya pa Okay. So, pasabot-pasabot nga na ang Diyos nga itong alagaran buhi. Buhi. No? Dayon, padayon sa story niya, namatay siya, dahil nabanhaw siya. Dayon, pagkabanhaw niya, Pastor, what, ang sunod ng story sa kinabuhi ni Ginoo maunga, nga nikayab, ni Kayab ni siya karon hmm. sa langit na karon si Ginoo sa langit sa langit hmm. Muna na paglaom nato nga malangit gyud pud eta kay hmm. ang, ang nagpakatao din nga na banhaw siya na buhi na ato ana karon siya sa langit pastor Jan okay so pastor Jer atong Jerry atong basahon sa buhat 1 9 hmm. so ingon diri sa buhat 1 tapos niya isulti kini gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtanaw sila kaniya og siya wala na nila makita kay gipasalipdan man siya og panganod. Okay, no? So, muna ang atong buhing paglaon pa so dyan. Nga niya ninihini nin, uh, atong voice of prophecy lesson nga atong ginatunaan karon nagpasabot nga ang tulay nga mao si Ginong Isus may kamatuuran o may kinabuhing dayon ang mga tao nga mo niya, mo niya pa so Okay, ato ta sa ika nga pangutana utanan pa sa diyan. So ang ika unum na kamotuuran, ika numero size, ingon rin, si Jesus nagaministro ministro ingon nga langit nong sa langit nong sa So sa una pa yuta, ang mga priest, ay priest lang normal, ay high priest. So dito sa langit karon si Ginoong ang high priest dito sa langit mm. sa sanctuary o sanctuary nga diin tuwa dito si sa langit. Siya kanunay, nay nag-andam og luna ingon dinhi sa Biblia o ang katuyoan sa iyang paganhi pagpapuyo o pagkamatay, pagkabanhaw o pagsaka sa langit, mao aron nga ang kaluwasan mabatnan sa tao kini nga gisulti sa Biblia. Okay. Oh, dili kita mailan ni bisan kinsa mo istorya pa sa na mo ingon nga na si Kristo dia sa ibabaw sa kalinan o naari sa ibabaw sa kining uh, kagayan hmm. di kita mailad ngano man tungod kay Biblia nagasugilon yun nato nga siya ama um, uh, another topic na puning mahisgutan na nato sa sunod nga mga gabi pa sa dyan sa paghimuon ni Ginoong sa sa dihang uh, tuan mo siya sa langit karon nagministeryo hmm. wag ug dunay mga pamaagi nga mga tawo din ni sayuta nga iyahang ginaimbita kay ang anak magyudin hi sa Biblia Pastor Jan sa Hebrew Hernandez palihog basa verse 14 18 nagingudini so, sanglit ang makaambit yung nagbasa pa si Jan mm. sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo mm. sa mga ginikanan si Hesus sab himong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay sa maong paagi giluwas ni ang tanan nga naulipon sa tibok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan kun dili ang mga kaliwat ni Abraham nagpasabot kini nga kinahanglan na mahimo siyang matinumanon o maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan og tungod kay nagantos man siya og gitintal makatabang sab siya kanila nga gitintal so, so, kung kita dai pagkakaron pasodyan nga gitintal o tintalon o ilaron sa kaaway. Kung si Kristo wala na ilad, jadi din na ipasiya. Kita, may chance ang hindi may ilad. Kung kita mo ilad kung sunod kang ginawa Kaya grabing saan niya sa balaang kasulatan pasudyan nga, uh, taga ta niya gahum nga makasukulta sa tintasyon o kabuangan ng inyong uh, kung kita mo ilad o musandig niya. So, uh, Jerry, hmm. so nindot kaayo nga paglaong bitaw nga uh, si Ginisos namatay, nabanhaw dayon na siya karon sa langit mm. uniya, unya sa langit karon siya mo ay atong manlalaban mm. so every time nga naatay problema every time nga naatay uh, sala nya payo nato pasaylo muadto kita sa ngalan ni Ginoo mm. siya mangoy no? og tig tigpasig uli pa sir mm. tigpataliwala siya ay atong advocate siya mm. ang atong uh, ulo siya atong judge pero at this time nga naa siya sa uh, sanctuary o sanctuary dito sa langit, siya ang gitawag o tigpataliwala. So, abogado siya. Oh. Abogado siya na nato. So, what paso hmm. nga, uh, between Godfather and kita, si Ginesus mo ay oh, patunga, oh, patunga. No? patunga. Taliwala, oh. Nga kung maka kasamahan, Pil makaanha ka ng langit na hmm. giandam niya, muagi ka kang Ginesus, mangayo kag pasaylo niya, Kaya tama man ang giingon sa walang kasulatan sa unuhuan o nga, isugid ang iyong mga sala. Asa isugid? ngadto kaniya. Mm. Dili na isugid nga nabisan kinsa pa Kaya kay diha isugid gyud sa iya. ang mm. Nga ato mga sala mapasaylo ug makaangkon kita sa kaluwasan nga gisaad niya. So mm. Pastor mm. murag naa na kita sa last na mm. nga punto or kamatuoran no. Pero sa dili pa tamuan hindi dapita sa last maminaw, isa maminaw kita sa kita kanila. Oh, awit. Salamat. Say, you'd go back. Paglao Nasayud siya Sa inyong pangutana Ayaw ka, Luya Ayaw ka, Mico Isultila Pastor Jan, ang Kristo atong gisgutan dahil nga mo yung tulay sa atong kaluwasan, ah, mo balik yun siya. Muna atong dakong paglawang, Pastor Jan, kaya mo balik siya. Ah, gusto niya nga dalhon yun ta, naman dito sa langit, o guna po tayo tupiko nga ah, gamiton o tunan, Pastor Jan, nining atong mga liso, nining voice of prophecy, ah, nga na yung topic na ito nga sa pagbalik. Ano ito sa katapusan, Pastor Jan? Kining, kining dili mapakyas bitaw nga saad niya. Doon na istorya mm Pastor Jan. May tungod kang ulong o golden flower. flower. Mm -hmm. Kanang gibuya-buya lang ni Pastor Jan. Kailan nang gibuya-buya? Mm bang ang mamagpapalay na kasinabot nga kini atong anak atong minyo on. Mm. ni tabo kang ulong o golden flower. Okay. yang okay. ang nahuman sila kasal Pastor Jan. Sali ang gikuha ng veil. Uy, nakita niya. nga ang asawa grabe magdagko ug bugas <laughs> Buti, ba dagko buti uy naluya siya pa sudyan no ikaw na mo siguro nya abi mo, ang gibuya sa imo gwapa pod mm. ya rusod dagko man di kayo hantud wala silay maayong so wala na igugma si ulong wala na igugma no ang igugma wala, wala mm. si maayong relasyon sa iyang asawa mm. madali ang istorya pa sudyan nagka problema si ulong daot iyang mata nabutas siya mm. ang iya asawa nga si Golden Flower Naning kamot og panginabuhi Kalau kita pakai himu kalu, mana kalu bangga buli. Hmm. Mula yang terbaru, paling paling kamu tentang ini yun yang pakai himu kalu buli. Sedih hang nari ingon sedih ingun ang doktor, ingun ang hospital ngapoi di na operahan, gibairan niya ang operasyon. ni ulung. Modal yang historia, hmm. sedih hang si ulung, nauli na, na. Hmm. yang gipangita, ang yang asawa. Sedih hang gipangita niya yang asawa pasujan. tago tagot yung isang magduko-duko yung asawa. nagtalikod talikod Magtalikod-talikod. magtagot hmm. tago ba? Hugi ayo gi pan ni kamutan. Nga makit an iyang gi iyang asawa ba. Hmm. Og nakita niya nga ang iyang asawa nga nagbayad But, sa iya dito sa ospital na buta na. Wala na yung mata. Wala isa, na yung mata. Oh. Ikaw mahatag sa conclusion pastor so nganong nga nung nagbuta na iyang asawa. Hmm. Uh, by the way, Pastor Jerry, no, so ang katapusan ba na truth nga tong nasigutan karon ika 7 is si Jesus mo oh, balik to sa Omanix. Dayon kining story ni Ulong o ni Golden Flower, usab ito kanindot nga panamina nato nga unsa gid ka grabe ang gugma bitaw nga gipakita, mm. no? For example, kining kay Golden Flower, mm. bisan pag wala gid siya gigugma pa mm. no? Kay gina take for granted lang siya, wa si ginapansin, pero sa diha nga nak-experyensyahan ni ulong giunsa siya pagtabang giunsa siya pag amuma pag atiman o dayon pag sakripisyo giunsa siya pag sa eh, dako kay niya problema mm, gihatag halo gihatag ni flower ang iyang mata mismo mm. o tungod ni ana nakakatons pag higugma si ulong o iyang na dili makaingon siya nga murdi ginako ang gihimo sa kong asawa kanako no o dayon na tinuod nga pag ang iyang gi uh, hatag gibalos kang, kang ulong mm. So, alang ka na nga mga kisohanon, uh, kisuhanon, ilabi na sa itong mga sudyante sa Voice of Prophecy, na ipangutan na din ni kung unsa ba si Ginoong Isus sa imo o akong kinabuhi? Kinsa man siya sa ato ang kinabuhi? Ato bang gibati na kanang ang ang ang, ang, ang kulang sa tong kinabuhi si Kristo lang yud ang makapuno ni ini no so ato ang uh, ipamalandungan no nga walay lain nga makatagbaw sa tua, dili ang mga kalibutan nga mabutang, dili ang mga materyal nga mabutang, kung dili ang pagduo lamang kang gitong Isus. Siya ragyud ang makatagbaw sa imo o akong kinabuhi. So, Pastor Jan, kung kita di ay, di mo to o musunod kang gitong Isus, dili tama ulian, hmm. dili tama katabok sa tulay, karena ang tulay nga mao ang kaluwasan o kinabuhing walay katapusan pinagi kang gitong Isus, dili na tumaangkon ka nga kaluwasan, kung ikaw, dili mo to, musalig kang ginong Hesus. Kapag laom, huwag laing saligan, huwag tayo laing sundon, kung dili si ginong Hesus lamang. Siya tulay sa atong kaluwasan, kita makaangkon, yan ang kinabuhing walay katapusan, kung ikaw o ako magpabilin diha kang ginong Hesus. gusto po nato nga i- uh, awhag, awhago na atong mga kapaglaom na dawata si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi no si Ginoong Hesus nanuktok sa imong kasing-kasing dawata siya tuohi nga namatay sige siya diri um, namatay alang kanimo nga iyang pagkamatay sa cross maoy makaluwas kanato gikan sa atong kasalanan okay salamat kayo sa inyong pagpaminaw mga kapaglaom og ang atong mga Bible student sa Voice of Prophecy himo na to dawato na to si Ginoong Hesus sundo na to siya maghimo kita pag-ampo din orasa. Amahan na mo nga Diyos. Salamat nga imong gipadala sa Ginoong Isus din hikana mo. Huwag na nga ang iyang kinabuhi giula tungod sa among makasalanan. Kaming tanan nga mo tuong musunod ka niya, may kaluwasan. Panalangin niya ang mga kapaglaom, mga kahigalaan, mga kaigsunan, nga gapil nining voice of prophecy, listen nga among ginatunan. Dawata mo hangyo, panalangin na kami na kanunay ang pag ilag pagsunod ka nimo, kanunay hangtod sa iyo pagbalik sa ngalan ng Ginoong Isus. Amen. Amen.